Smile, smile man ra. May kalaki dida. Ay, chat-chat ra yun. Chat boy. Chat. Akong kuan ba, honey popcorn. Uyab na ko ba, uyab? Sa, kuya bri ka di ay. Sama taong ka. Diskarte man daw ko nun. Bangaan ka na ako. Ungs. Yamat ra. Asa ko no? Tanaw ka? Picture ba? Tanaw Tanaw ka ta. Mahayan oy, ha? Tanaw ka sa picture ha. Oh, ha? Yawag chicks ni mo gudrak. Ayos na unsa naman taong ka. Diskarte ra gud na gud. Wa lagi to inaong lagi. Ay, surprise man na. Mag-meet mamiron. Yamat. Meet ni ron. Bunal di karon dai. Sobra pas bunal eh, bunal-bunal lang ko ni ron. Gay. Na, oo, nanawag na, oh, nanawag. Oo. Ah, ha, nawag. Honey popcorn. Popcorn pa. Lo, honey popcorn. Kauban sa popcorn. Oh, sige, sige, mag-ilis ako kay sulog to na akong kinakusgan ako ron. Ready naman ka. Ah, sige, sige, sige. O, na ako. Padung ko, padung ko. Ya, maatos ako. Oh, nalo sige. Bunal gyud. Bunal-bunal lang lagi na ako ron. Kana. Wow. Katong pormaha lagi sa ni popcorn lagi makita to na ako. Bugto lagi ang panty ato. Nag-meet niya ato ron. Uli may tulago sa muang kuyog to sibling dito mo kuyog. Pagwapo sa tagamay be kay may nakita na mo ba? Gamay lang kay lison magdako ko nato kay maibog yung maayo. Okay, fights na. Piti lang yung popcorn ako lagi ron. Asa ka ra? Scooting man. Ay, nakoy kami tumlaw. Uyab na ko ba? Mag-meet ni ron. Uyab di ka day. Ay, naunsa man taong kay may mantak amang ay nga di ka mo diskarte. Yamat ra sad. Sus. Pakita ko ko si mo. Mo kakita karon. Kung uyab. Eh, pares man mo dansi, dansi gani mo tan-aw, naglaing kabuhi. Yate ra sad. Tan-aw ka. Ay na lang oy, kasi maglaing kabuhi nimo. Eh, tugi ko. Amerikana ni. Biara gold di na day. Amerikana ni buhok, blandi ba? Ya, mo to sa ko kay naghuwat man. Ya, suman pa. Kuyog ako. Ay na lang kay mubungal ko. Ha, sige, bunal. Ha? Ato sa ko. Yay. Pakuyugo la ka to na kuskalaw no kay wa par bo kita ani basig binuangan ko ani. Palikod to na kuskalaw bi. Law, Oh, balik pa lagi ko. kuyog ha? Hindi ko makuyugon ba? Kuyog ko. Pero uy salig sa naong ni uy kay pala utog makagnaong. Ano wala pa murma. Pero mukuyo mo ka. Ay kurso kay kung Kay kuyog oy. Amerikanan to, Amerikanahon man to. Mayo na. Lawa. Wala tay lugay ha. Oh, sige, ako'y makapi. Oh, tara, tara, tara. Sige. May na, may na. Law. Ani lang sa kadiri. Ako lang si atong ato. Sige. Kay wa mo salig sa naong nimo lagi kay. Basig magpanilap ka ato ba? Blangger ba Sige, to? sige, sige. Wa ta nami ano tanawa lang mi basig ni magbinuang ba ha? Siri lang ka. Ako'y backup nimo. Kana, May kana. problema lagi na. Tawagan ko ni popcorn bi. Nanawag ani popcorn ay. Mabunalan na jud ko ani. Asa nang ka ani popcorn? Nagagad ko diri si wall. Ani popcorn. Oh, padung ko diha. Sige. Magagad ako diri. Sige, sige. Ah, mauman siguro ni. Blandig buhok pero umiag lawas diri niya. Wa pa gani na ko bunali. Nabuntis naman ni. Scam man ni eh. Buhok na may lami ani. Hi. Hi. Ikaw si ani popcorn? Unsa ni popcorn ba oy? Kani ha, maigo ka ni ha, popcorn di ka. Ay taka-taka diha. Di ko ilan mo dingon oy. Dili di ko si ani popcorn. Di oy. Popcorn now. Awesome di si ani popcorn boy. Wata sa ko diri lagi. Nabilin akong kwarta oy. Hey! Mo kami. Ay mobalik mo ko. Wata lang ko diri lagi mobalik lagi ko. Taro Wata lang ko diri ha. Paabot ko nimo. Lagi wata ko. Ay, magabian ko nung Diri lagi wata ko, wata ko. Sige, sige, sige. Api manakog si ani popcorn to oy kay lamiar ba tong lawasay kay klaro kay tundag ko kay bunal. Ako na lang tawagan di. Ay, nanawag ang scammer. Ay! Ilag yung pagod. Hello, Honey Popcorn, asa man ka? paabot ko nimo diri sa Siwol. Tuula lang ko diri, nagpink ko. Jersey, ya, green og kuan, short. Tuula lang ko diri ha. Ano na lang ti ka ni Popcorn? Ilami na kayo. Sige. Piti ni Ros Kalaos katong Amerika na hubuhok. Yahak na scam ko ba? Buntis mo tong buang. Blandi-blandi pa. Lami ang buhok ro, bahala ka dilaw. Ay! Mao gini siya ay kay nagpink og t-shirt. Green ang shirt. Ganahan ko ani mga ingani kay mga varsity pa mo mo. Kami kini siya mudag nga red driving kagabi. Wow! Nigo kay ni ako nuulon. Honey Popcorn! Ano pa po? Uyok kailan ni mo, ay, buhok. Honey Popcorn! Ikaw mang Ikaw ang Popcorn! Kunali na ko ba ni Popcorn? Bunal mga tayaon. Shout out ko sa akong amigo nga naninda sa may gitri, Sabang. Si Franer Pitos. Bunal ya Franer. Bunali na, Brenner! Bunal ning hotcake dia. Oh, shout out ko sa mga viewers na mo nga wala pa ni Juan. Follow na mo. Follow na yung taon mo. Follow mo kay bunalan ta mo. Pag palo na taon mo, oy, maluoy mo. Share sad mo oy. Kana, okay. Salamat din sa pagtanaw sa video og tangi among umabot nga video pohon. Daghang salamat. Nga. Ayaw di mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel ug follow sa among Facebook page. Bye-bye. Salamat mga katayon. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.